Nakahinamdam pa ba ka dari sa likuan nyo? Kay kalubihan, dari man mo naghinalaking tire. Nakuanggol man mo. Kay nim na. Walang umangis to ba? Lalo na. Wa man ko nahabag. Pero Nagsalimo ang kalaman. nihilak ra ko kay naluoy man kong mayor. Dam, bakitan, suwa, karang namin sa kong ngani, seafoods. Kuani ka nang nai. Tuway. Lamis sa kay ara ka magge. Magge baga pa ni gunod day. Wa ka na nakailan ay? Ha, na isang ara ka bako. Sabon ko na naman. Hawan sa naman itim-itim na eh. Wala pa rin sapatos, brasan. Nanda ning hapon na mo lutoon kay karon na pa may suwain na nunan. Dapat karing tuway di ay. Katong na yung mga bagong nanganak dani nga nananaw. Lami ni para ninyo sa mga bagong nanganak. Kay pagatas ni ba? Inyo ni sabon, sa itong hingkupok sabon lagi. Agata sa itong suso managhana. Da sustansya ni inong anak pud manambok. Neno. Unja. Kuan pud ni. Aning isang bagaw, makatabang ni kay og mabaghat. Mao ni ikuan. Itambaw. Ano dyan bagaw ba? Isubas kadyo o mabaga na isud sa panaksan nga gibutan ang tubig ipatungod sa suso nga napaasuhan ang suso ba ipaso ang utong nay diyang inalis nga sa ikas. Karing baga, bagaw. Bagaw. Iko Oh, di ito ay. ito sa suso karon nay mabanghat ba nga magsingot-ngot lang suso mo na ilang tambaw na sa una. Karing isang kuan lagi isang bagaw. Mga tambaw pud ni. Unsa? Sure ko daghan man pa mananaw dani nga nanay mga anak. Katong mga bagulang nga anak. Si bako pud lagi og kuan nay mabughat kay di man jud mahibaw aning panahon. Tambaw ning bagaw lagi katong giingon na nanay nga ipaasok kong suso ituob. Delikado naman ang suso ang mapaso. Di ba kay kaso ba kanang subas kadyo. Uy! Luto na! Kuan. Dami lagi luto na! Sabaw. Hala! Automatic! Ano na ang nagluto lagi day? Ang tagabos ka pagos. Ano mahigop ko eh. Gipadani para may tulo ka putos. Nansa sa kaputos, gihatag niya man ang hilin nansa naluto na. Di ar lamia ka jug sabaw di ana makan. Ay, mo ni tuwa dun. Para ka tambok. Dai sa kutsara dai, kamukha ko kutsara dali. Mahigop ko eh. Kutsara dai. Sa penak bro na nahigop. Ah, higop kita. Bakit Sara? Higop kita. Ano gulat mo basa-basa. Wala. Ayun. Di ana jud. Uy, dabo na naho na ha. Ba, Ah, Dabo ko yan na kay bad ko sa tay. Nay, tignan sa liana, ito po ko no. Ano dai, ano dai. Ito. Di, nay, daga, nay, nay, ah, sabaw. Abe? Nay, daka, daka, ratang ahaw, nay. Parang. Uy, parat naman. Ako lumit ka lagi. Na mo gani bukad tay. Ya, uno na kapatang ang uno tay hinamalaman. Ang batang ang uno kang plato na karon. Duha na ka buok bagyo man si sa kunod. Igawas na naman ang isang bagaw kay kuan man day ni. Kan di ba? Tabang ni bughat ako ina na isang may bughat dani. Ang bagaw. Muha mo kay ngan sa una tay no. Nagdagan matini. Basta po na may panguha tay. Nagdakag ka ng among-among na imong kulit ko rin ang hagtig gani na ana. Unsa? Sundang, ingin is karas-karas dagat at sundang. Nanay mo hagtik, mo na si Jad. Basta gipanguha nila programa gabi eh. Para katambok. Kasi naman ang anjing mo ng parat. Tambok ang ginang unod na. Tambok. Wala man kanit tinaitay. Katay nga utak ko magkaon. Patambakan kuno katay. Naniingon nga patambakan kuno ka. Bulong ako sa gabumo. Si nanay ko na nambok, si tatay ko na niwang. Si tatay di na sila mo tambok. Niwang na sila. Na lawas. Kaya gamay ra pikiran an. Ang pagkaltel. Sarang na kay Pero kung talaga sa kamailin, gamay raman to, mapila ha. Rabatay! Ang tawagay. Now! Ah, si Ape? Si Ape na rin? Oh, karon man eh. May tagita na rin, di ba? Arang parata tayo no. Sige. Matanga pa kag unod tay. Ha? Parata ka ano? Nga kog bagaw tatire. Ha? Nga kog bagaw. Bagaw. Yung kaya mo sa unod do. Nga, gahi man day. Gahi man. Langa. Dugo nga patay. Kung ano, Ano ka sa? napaday, Tama napaday. na ang batang ang plato. Meng! Duha na ka abuok tay. Ay, ito day. Uma. Rinita. Para. Para lagi. Marapog dagat, di ko makahigop sa sabok kay ara pangkataman. Huwag na parat. Pag magsabaw pa ka, hindi pa nang sabaw nimo, kay mga tubig mo na. Nagmayra? Sigaw. Saba, Meng! Ay, dinis mga angkan. Pahigop. Ngani. Na, yung dani tayo nabuho na. Nangandiis na kay gamay kanan an. Gamay na ang tatay. Basi ka taga tay tatod ka na pod, tatod kaun. Wala. Kay? Gamay, ko kinangan. May ngipon na ka. Ang dangipon. Dapat eh, ay lagi dangipon. Karon lagi ni paabot na. Da. Di pa schedule ta na. Eh, apply san day na tatire. Ha? Apply san. Apply san na tay. Abi tay binuhanga sa. Apply-san ko nung ngipon mo tay. Kibilangan ka nga yan ah. Apply-san ko nung ngipon. Agoy. Kaning amang mga ngipon kani. Si tatay rin nagatiman. Sa unang panahon oy mga dintis-dintis. Arsa na tig. Tatay sa una. Isa nang nganaon. Apply-san na sa mga ngipon. Si tatay ko rin kuan. Ate Arit, Burato. Si Ate Arit ko rin tawaran sa una. Di magpahingo mo nang agasang ngipon sa lingasag. Oh, Peace. Sa kahit ka. Sa botay, higop. Wala unod tayo, hurot ng unod. Gapan sa baw. Higop tayo ang manggatasan. Wala talang basa. Wow, War, medyo nagang sunburn. Uy, napa di ay. Gamay. Na. Ninghulma. Nato sa bangka. Napa ninghulma. Dari. Pero maulian naman eh. Namingaw mo na rin gawas liksian. Mupos Aisa. Sa Aisa di ay nanay vlog. Tanawa po din yung vlog ni Aisa. Aisa ang Lixian's vlog. Tanawa po din guys. Kaya manangapod mo. Para mag po tong isang vlog po. Tanawa rin guys. O kanong may makalugar mo. Gimingaw kong lik ni tatire. Ha? Gimingaw kong lik! Nandiyan, kiligan na po. Lumaan. Ngisi. Huwag na! Ilang tangad bakga sa buhok, karto! Nagputluag man. Ang panggaluag. Oh, ginoo! Ah. Isa-isa na ni abot. Iuli itong ibida 60. Ato ko tayo mayorit kay magputo. Huwag ida. Magputo ba ila mayor? Wala lagi, way. Daghan na. Dagara. Sila man mag-inarti. Ate da, di man lukas liksi, dari raman na nimo kuha nimo. Di mo istorya, matingawit ako mag-inarti. Ano yung gibil ay? Kang Arnel. Padong may sila mayor. Ariel Arnel. Kaya magkuhan ko ng dito. Magpoto. Dila isa na rin uli. Nagpadagadaga na po sa isa. Ay, rahayahay. Nagpadagadaga. Dagam gud ko. Dino, si Zara ng uli. Ang siliksi ang gibilin. Gibatasan. Tam is ra ba ni day? Kilaw eh. Kilaw day tam is ra ba ni? Tam is day no. Kaunas ko. Tam is magud nga naan. Isa ba ning angkan? Bisag nag-uwan, halalaag. Wa pa ko mag-ilis, gabi pa na si Hina. Kaya kung hapon maligo. Ban ko kay bong kunet. Nag-ilis mo kung sanggalat, oy. Karabako na mag-ilis kung sanggalat. Pero kung ito sa nina, ka mo ko maligo. Sayang mo po, sige, ilis. Hindi nang hapon ang magligo. Te! Wabay paniud to! Pasan. Ha? Tu, agak ko toy. Dati na, nadaga na te. Isang bata isang ibilin. Iyahay na kadyo. Tsaka pala taga sukal. Ha? Ug kan sa may nag-ingag minja ko. Ha? Kasi nag-ingag minja ko? Gibilin sa kanang motor. Ano ko din eh? Ano ba tayo? Ano ba tayo? Ha? Maring! Ilagan po sa sukal te. Kasi? Magkuan mo, magsunod mig bilat. Tamis de, tamis de. Tamis na ka. Kaya ko sabi, pwede ba kumutilaw? Asa nagikan? Uy, asa ko Papalit ako be. Hala! Tat, say, papalit ako. Sa ako. Ante, Huling. ina ina. Ina ta parang kilo. Ang pangutanas ante. Ay, rapit. Kaya sa mote. Kubega pala. Miss butlong kam. Ato lamay Di mo. magsaba, hadla ko gatuon. Oo, sa lagay. Padag ni ante. Na along, asa malong. Rapit. Palit lagi. Palit man di si pakatuon. Parang na miss ila mayor. Nakapangadyo kong santol. Da. Ang kamisa kaado. Ang kamisa gisang liso. Nga doon tayo sa tindahan. May mga, oh, did. Dira bagag naong. Darag imong panyor. Ang gaman imong gulang hoy kani palit ra ko balik sa kakilong sukal. Maputo ko nos mayor. Karon, bulang huy at sila. Nakahinamdam pa ba ka dari sa kaanyor kay kalubihan dari man mo naghinalakang tere. Nakuang gol man mo. Kaya na yung narang. Walang umangis to ba? Ano na? Wa mo ko nahabag. Pero, Nagsalimuan kalaman. nihilak ra ko kay nalo imong kong mayor. Nasa kita na yung bukos na yung mga, ang nabasahan ng mga alainan. Alainan nga mga mensahe nga makasakit sa kasing-kasing. Kasi ni mga tao lagi, mga hilabtuno. Mo tong hilak ko kay mo hilak ra gadog ko. Kay ko anay ko ara ko sensitive. Isag bata isag hilak sa tong bata ay. No problem. Ninsa mapaglakaw nimo, wa ning adaw. Magpagla ko na kung makdo. Kung mag-work ko be. Magdato na kung makdo. Duwaan. Saman si! Tinggang og milo magutoy dang ikso idang papa dato og suon dato tinggang. Tinggaw. Agasa ka tong tigong may namatay na. At si Milo wa na. Patay na. Tinggaw naman. Aw. Katingin ra jud kog duha ka liso. Hala isa. Ay, nagtunton na magtunton kay tiguang na ka, di para sa unos bata pa. Wabot man kaniyang tukanot. Daday, pagtawag di kabulansya day ha, simba ko. Ug malibang ka Hala. day. Aksi di mo kunot sa unon, aksi ra bagay mo kunot. Tawagit ra baka. Aw, naghaylubi. Kudkura na pang roy ra mo. Wabot ng kunot. Sunod. Daysa. Hoy, saba. Anas amas litsimuli atay ka. Mayos palish. Amayos palis taysa. Dat puno gibuho-buhuan man ni kasada. Wala magsiminto, abo-buhuan man. Sara, balakan siguro na kuan kanang pasiga-siga. Siga-siga si mong tuok para to. Pangbuhuan pod. Nalagi ibutang diha. Unsa ma'am? Ano nipot? Gibuho man di. Gibuhoan man di na sila ibutang. Ako nagkamayor sa kas sa kubag karong kayor. Oo, mas na matagay gus gidangon doy. Kay gautuhot pang nanay. Ang Ago nay. Korpe pasangin lan nanay ka ha. gautuhot ni nanay ag santo nga bangkok ang tamesa gud pagkazo. Tatire. Ah, Anang gibi nga makumlik si tatire. lagi sige na nag-ingon giningaw. Ako na raman guygak siya day. Ako mangguslik si day. Uban na laman na sagnay. Ubang ka day? Oh, karon ingnan kang Lola Bets og naapag ka na. Oh. Sa ingnan atay sa. Ikaw. Mods! Maring! Ato nang Mads kay sosyal. Pobre man mo maring ra. Maring! Nagpandong ko tatire. Maadyo. Magali ka ni taligsik. Ag Pagsabag ay hilimon man lagi ka ay sa inyong vlog. Agi mong first vlog kay hilimon man. Wa pa, pagali mo kasod to. Di ba, Yor? Hala! Diyan na po. Mas mo ganun tayo kay wa pa nahilis. Ginoo. Ano bang mahilis man?